Mga nagnegosyo ni ining mga payag-payag ug bahay kubo busy na sa ilang mga orders karong panahona. Gihangop nila ang paglagsik sa negosyo kay usa-usab sila sa labing apektado ni ining pandemya. Ang report ni Nico Sereno. Sa Barangay Perelos sa Dakbayan sa Karkar, busy kini mga nagnegosyo og mga payag ug mga bahay kubo. Pinaspasay ang pagtrabaho sa mga orders. Sagad sa mga customers na malit niini aron gamiton sa mga beach resort o mga balay pahulayan. Ang kawayan nga gigamit gikuha pa nila gikan sa Toledo City o gibiyahe paingon sa Karkar. Matud sa tag-iya, maayo na lang nga nilagsik na karon pagbalik ang negosyo itandi ni adtong nagkapandemya. Tungod lagi ning kanang nagkasaka ang mga palitunon og kaning materialis na kani pang COVID akang nagaway. Hinon matud sa tag-iya, dunay gamayng aumento sa ilang presyo ug sa delivery fee. Ang gamay nga open type cottage nga may sukod 6x6 tag 28,000 pesos. Samtang ang labing dako nga may sukod nga 6x16 kumpleto na sa gikinahanglan sa usa ka panimay mubalor og 90,000 pesos. May sala area, kusina ingon man bedroom nga dunay tulo ka mga kama aron maka-accommodate og usa ka pamilyahan. Pwede pa kuno nga i-customize kini sama sa pagbutang og aircon. Matud ni Reyes, haom kini ni atong gusto magsugod og simple nga pamuyo apan dili pa makasugakod kun magtukod gyud og konkreto nga Pinoy-anan. Halimbawa nga na kay ginadalian nga yuta nga ganahan ni mga puy-an, pwede ra diretso. Oo. In case nga madugay pa og buhat og kanang concrete kani. Kaya para at least makapuyo dayon ka. Oh, mga 2 weeks uman. Para ma-deliver. Oh, para ma-deliver siya. Kumusta negosyo ron? Okay na negosyo? Okay raman na may order po. Gipasigarbo sa mga nagama ang ilang mga produkto nga di kalidad ug duna pay anti-anay treatment. Ug kinsa man ang makabalibad sa mga payag-payag kun kahayahay ug kahamugaway ang hisgutan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.